Mayong utusugbog sa mga nagsunod ning among pagsibiya, Huwebes karon Hulyo 30, tuig 2015. Kini si Jay Sandoval ug kini ang Sunstar Pilipinas. Metro Manila earthquake drill gipahigayon kaganinang buntag alang sa pagpangandam sa gikahadlokang 7.2 magnitude nga linog nga posibleng makapatay og 30,000 ka mga tawo ug makaapekto og minilyon ka mga residente. Kaganinang alas 10:30 sa buntag gipatingog ang trigger alarm tape nga maoy nagsilbing senyales sa pagsugod sa metro-wide earthquake drill. Pipila ka mga netizens ang nipaambit sa ilang mga kasinatian sa maong aktibidad. Ang nagkadaiyang government officials o mga heads sa NGO mipadayag sa kung unsay angay i-focus alang sa pagpangandam sa The Big One. Si Richard Gordon sa Red Cross miingon nga ang mga miyembro sa ilang organisasyon mao'y dapat nga manguna og lihok og dapat sa mahibalo og first aid. Samtang ang ubang netizens sab wala magpauwahi batok sa ilang partisipasyon. Sa Twitter o si Twitter user Christian Leasing mitweet og upat ka hulagway nga nagpakita sa iyang emergency kit nga iya kunong gidala bisag asa. Ang sulod niining kit mao ang whistle, face mask, lipsticks ug emergency drinking water. Gipakita sab sa mga dagkong eskwelahan sa kauluhan ang ilang partisipasyon sama na lang sa University of the East, Highway Hills Integrated School ug Letran, Manila. Dugang niini nagkalain-laing mga establishmento sab ang niapil sa drill. Human sa 45 seconds nga simulation, gi-wrap up ang drill sa pag-dispatch sa mga volunteers sama na lang sa fire and rescue units, medical evacuation ug lain pang aktibidad nga pagahimuon human ang usa ka linog. Ang earthquake drill gipahigayon alang sa pagpangandam batok sa kusog nga linog kung molihok ang West Valley Fault nga posibleng makaapekto sa milyon-milyong mga residente sa Metro Manila. 204 ka mga estudyante sa Zamboanga Peninsula ang daling gidala sa ospital human nakasinati og pagsakit sa tiyan sa dihang gipatumar og tablitas nga pampurga ato sa National Deworming Day kagahapon. Ang National Deworming Day usa ka proyekto sa Department of Health ug Department of Education. Ang proyekto planong mupurga og 16 milyon ka mga estudyante sa tibuok nasod. Base sa initial nga report, 204 ka mga bata ang gidala sa ospital apan 24 lang ang na-admit sa ospital. Mga opisyales sa DOH sa Zamboanga Peninsula nagkanayon nga posibleng musaka pa ang apektadong mga bata ngadto sa 1,000 human padayon ang mga reports nga niabot sa ilang opisina. Matod ni Zamboanga Sibugay Governor Wilter Palma nga ang mga apektadong mga bata nakasinati og pagsuka og sakit sa tiyan human sa pagtumar sa pampurga nga mga tablitas. Si Palma nagkanayon nga adunay kakuwang sa impormasyon gikan sa DOH ilabi na kung unsa ang angay buhaton sa lain-laing epekto sa tablitas. Gipaklaro sa DOH nga posibleng walay pamahaw ang mga bata sa dihang mitumar sa tablitas nga pampurga. Cebu City Mayor Michael Rama nibutyag nga kung siya ang pabuton, ganahan siyang ibalhin ang Cebu South Bus Terminal sa Minglanilla o sa Dakbayan sa Talisay. Si Rama miingon nga kahibalo na si Governor Hilario David III sa iyang suhestyon ato sa gipahigayong farmers market niadtong tapos semana. Apan matod niya, lahi ang suhestyon sa gobernador. Sigon ni Rama nga gusto ni Davide nga ibalhin ang South Bus Terminal sa usa ka pribadong luna duol sa South Road Properties, partikular duol sa may University of Cebu Mambaling Campus. Giklaro sa mayor nga ang pagbalhin sa South Bus Terminal wala pay klarong time frame ug daw angayan pang tun-an ang suhestyon ni Davide. Sa usa ka press con kagahapon, si Rama ni tataw nga dili siya ganahan nga mabutang sud sa syudad sa Sugbo ang mga terminals tungod kay daw grabe na kadaghang tao ang naa sa syudad sa Sugbo ug daghan na sab daw kaayong mga sakyanan. Ang suhestyon ni Rama sa pagbalhin sa South Bus Terminal niabot human niini gipasirhan ang One Citylink Terminal ni adtong Martes. Ug si Safi Basketball 2015 sugda na karong Sabado. Si Nico Tubo sa report. We have already prepared. We're just waiting for Saturday to come. Mao kini ang giasoy ni si Safi Basketball Commissioner Felix Chukinhoy atol sa gipahigayon nga press conference sa mga kadagkuan sa Cebu Schools Athletic Foundation Incorporated kagahapon. Matod ni Chukinhoy nga humana ang tanan nilang pagpangandam lakip na sa venue sa mga duwa.
nga mao ang New Cebu Coliseum. Everything is in proper order already. Ang Coliseum, di ba? Bago naman Yes, siya. the Coliseum is So kana. the Lighting facilities, facilities, the ring, the board, it's all new. Gikatakdang siyam ka mga team ang mulangkob sa high school division. Kini mao ang Cebu Eastern College Dragons, Cebu Institute of Technology University Wild Kittens, Don Bosco Technological Center Baby Grey Wolves, Sacred Heart School Ateneo de Cebu Magis Eagles, University of Cebu Junior Webmasters, University of San Carlos Baby Warriors, University of San Jose Recoletos Baby Jaguars, University of Southern Philippines Baby Panthers, ug University of Visayas Baby Lancers. Samtang 7 ka mga team ang mulangkob sa college division. Kini mao ang Southwestern University Cobras, University of San Carlos Warriors, University of San Jose Recoletos Jaguars, Cebu Institute of Technology University Wildcats, University of Cebu Webmasters, University of Visayas Green Lancers, ug University of Southern Philippines Black Panthers. Si Chukin Hoy naghinaot nga unta walay mga dili maayo nga kakulian nga may tabo sa mga duwa. We hope and we pray that there will be no untoward incidents during the games. Atangi ang opening ceremony karong Sabado 1:00 sa hapon. Ang CESAFE Basketball 2015 matanaw live sa www.sunstar.com.ph. Bisita sab ang cesafe.sunstar.com.ph alang sa dugang detalye. Nico Tubo alang sa Sunstar Pilipinas. Ug gani ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod. Had your daily dose of Sunstar news. Good news! Sunstar's e-paper has a 7-day trial version. You can now check on the recent headlines on your desktops, tablets, or smartphones. From the hottest news to the latest updates on any publication. You may register with the following steps. First, go to the website www.sunstar.com.ph. Click the e-paper button at the upper right corner of the page. Click the subscribe button of the new user icon. Fill in the required field of information for registration. Once you're done, don't forget to mark the I have read and agreed to the terms of use and the privacy policy. Click Next. Step 2 will let you choose your type of subscription. Since you're subscribing for the free version, click on the Sunstar Cebu free trial. Click Next. The end of the registration will lead you to the page of today's headlines. Enjoy your 7-day free trial subscription. For more information, visit www.sunstar.com.ph. Welcome to the newest member of the Sunstar family, My Sunstar, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sunstar in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest.
Click on at least 3 categories and at least one location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sunstar network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sunstar different from the Sunstar website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sunstar. Thank you! 10 high school teams, 7 college squads, 2 divisions, fighting for the championship crown. Who will reign sa Safe 2015? Watch every game live at www.sunstar.com.ph. Visit sasafe.sunstar.com.ph to get the latest updates. Mga kabisdak! Ani-ana ang atong magazine! Bisdak! Kabisdak ato ani gikan sa mga tanhang tod norte. Isan asa, mapadpad, bisayang dako, makalupad. Mahigugmaon, matinahuron, matinabangon, mapasigar buhot. Bisayang dako, ehemplo sa maayong lumulupyo. Ani-ana bay? Ato ni bay? Original ni bay? Bisdak Magazine ni bay? Ang Bisdak Magazine mapalit sa Newsboys ug sa inyong suking tindahan. Chris Aquino, kinsagingan lang Most Beautiful Star of 2015 sa Yes Magazine, wala maka-attend sa anniversary party sa maong magazine. Kung ngano, sayre sa Showbiz Chika ni Crystal Clemente. Si Queen of All Media, Chris Aquino, gihirang nga Most Beautiful Star of 2015 sa Yes Magazine. Apan wala siya makatambong sa anniversary party niini. Kini mahitungod maski pili sa aktres nga mo celebrar kauban ng iyang pamilya, hilabi na iyang kuya nga si President Benigno Aquino III. Ang anniversary party sa Yes Magazine gipahigayon dungan sa adlaw sa State of the Nation address ni Aquino. Og mahitungod ani, matud ni Chris nga buot man niyang makatambong sa party sa Yes, maski pili niya ang intimate gathering sa ilang pamilya, pinakasuod nga mga higala o katrabaho ni Pinoy kay night kini sa iyang igsuon. Apan gipasabot ni Chris nga dako gyung tabang sa iyang self-esteem ang makadawat sa bansagon nga Most Beautiful Star ug daw gani blessed kaayo siya. Crystal Clemente sa Showbiz Chika. Alang sa uban pang Showbiz Chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph. I-follow pod mi sa Twitter @SunstarShowbiz. Sa lotto results, ania ang mga winning numbers nga nigawas sa mga bula kagabi sa 655 Grand Lotto o 645 Mega Lotto. Hulahon unya ang 649 Super Lotto o 642 Lotto. Ania ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Musunod ang kapalaran gikan sa Sunstar Super Balita. Ug din natapos ang atong mga balita karong adlaw. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow pod ang among mga updates sa Twitter @Sunstar Online ug sa Facebook, Sunstar Philippine News.
Kini si Jason Doval ug kini ang Sunstar Pilipinas.